gihatagon sa isig katao atong makaplagan pag-usab ang kalipay nga dala sa plano sa Ginoo nga mao ang paghigugma kaniya sa atong mga igsuon sa atong kalibutan. Dini maong gugma atong makaplagan ang tinuod gayod nga kalipay. Usa ka programa sa kahanginan nga magpagaan sa atong mga gihambin nga mga kaakuhan o kalisdanan. Programa nga naghatag og dugang kalipay sa atong kahaponon. Bandilyo. Afternoon Delight. Nagtuki sa nagkalain-laing matang sa mga hilisgutan, isyu o mga butang nga adunay kalambigitan sa kinabuhi sa katawhan o katilingban. Bandilyo. Afternoon Delight. Kabisayan ug Mindanao, dakbayan sa Dumaguete, lalawigan sa Negros Oriental. Lungsod sa Sibulan, dinanokada sa Sibianan, DYWC Radyo Bandilyo. Otso sirono sa dial sa inyong mga radyo. Live sa DYWC APFM 104.7 sa Acton, Basoy. Live sa atong DYWC Teleradyo Channel 91 sa Philproducts HD Cable. Live sa mga igalas sa Channel 51 sa Philproducts Analog Cable. Mga kaigsunan, sa gihapon kinyo ubos nga lagad sa kanginan yung Bandilyo Size kasandigan mo Anthony Maginsay, makikuban kaninyo mga igala hangtod ta alas 5 ang takna nining kahaponon. Magdiskuter o mga isyu lokal magatod sa mga balita nga may kalambigitan ang lungsod. Mga kaigsunan, kumusta? Mayong pagparikay-sikay diha sa iyong tagstagsak ka mga nahimutangan? Ato nga mga kaigsunan nga mga estudyante nga ni Paso na ni ining mga adlaw, dunay uban mga higala gapadayon sa ilang moving up, seremonya mga higala. Ang ato nga mga miirog ngadto sa gikan sa fourth year ngadto sa grade 11. Ang kantong mga grade 11 og may grade 12, congratulations. Kantong mga grade 6 mga higalang magsugod na usab mga suking tigpaminaw sa ilang pagtungha sa high school, unya sa abre sa klase og sa mga migraduar karon mga higala sa INO Negros Oriental High School. Okay, congratulations kaninyong tanan. Og sa ban pa nga mga migraduar sa elementarya, congratulations sa mga ginikanan ang nag-moving up na ang ilang mga kabataan. Kumusta kamo niining kahaponon mga higala? Adlaw karon nga Miyerkules, April 3 tuig 2019. Kaganiya mga kaigsunan, mao na gipahimutang ang patayang lawas ni Board Member Miguel Dongog sa Dumaguete Memorial Park. Mga kaigsunan, og ubay-usab mga igala ang midoyog sa kasubanan pagatod sa kapahulayang dayon sa iyang patayang lawas human sa Santos nga Misa o Misa Rikim nga gipaygayon sa Perpetual Help of Church diya sa Dumaguete City. So, muna'y pipila ka mga kalihukan mga igala unya sa siyudad kaganiha, City Council. Gipaygayon usab mga igala ang regular nga sesyon sa atong konsiho o hangtod karong hapon mga igala ang nasangpit nga regular session sa City Council mga suking tigpaminaw. So far, way mga dagkong pangitabo. Gawas na lamang mga galas sa pagka-relieve ni Provincial Director Police Senior Superintendent Raul Takaka. Og ingon man sa tulog ka mga hipi, ang hipi sa Santa Catalina mga igala Police Chief Inspector Michael Rubia og hipi sa Manhuyod. Ingon masab ang hipi sa Canlaon City gumikan lagi
nining nahitabo nga nakabsan gyud sa kinabuhi kining 14 ka mga gikatahong subject sa search warrant operation sa atong PNP. Okay, mga gala, dito maglangan atong oras alas 4:15 naman sa kahaponon sa di akon na uluhan sa ato nga mga balita nining kahaponon. Konseho hugdanon pang nanawagan alang sa papanali nga investigasyon sa pagkaposil patay kag board member Miguel Dungog kinihuman nga nahimutang na ang iyang patayng lawas kaganihang buntag. Samtang konseho sa Dakbayan sa Dumaguete mitoki kini lambigit sa gikatahong dokumento o kinigipakatap nga mga white papers nga matunpad doon ay mga nagpromote nga mga empleyado sa siyudad sa Dumaguete bisan kung bag-o pa kini nga na-employed. Apan ganto nga makaraang mga trabahanteng empleyado wala ma-promote usa ka init nga isyu nga eskutanan karon sa siyudad sa Dumaguete. SK Federation sa Dakbayan sa Dumaguete andam na sa ilahang makalihukan ni ining panahon sa bakasyon. Samtang provincial sports office usab aduna po ipipila ka mga pagpangandam alang sa mga paugnat sa kusog o makalihukan ni ining panahon sa bakasyon o summer. Samtang Regional Director sa PNP sa Region 7, Police Chief Superintendent Debol Sinas, doon ay panawagan ngadto sa mga nagupot o ihalas ng armas di Puigo nga isurinder na ngadto sa mga dool ng mga police stations. Samtang Mayor sa Lungsod sa Siaton, dili pa makadawat sa naitabo ng pagkapusil patay kang board member Miguel Dungog. Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo ang hinabi sa Radyo Bandilyo. Matod pa niyang dako kayo o kakulangan karon sa kagamanan probinsyal ang pagkawala ni Board Member Miguel Dungog. Samtang Vice Governor sa Larawigan, Dr. Mark Macias, gibati usab ang kahingawa o kahasubo. Ingon nga nahimutang naman ang patayng lawas ni Board Member Miguel Dungog. Apan dako gihapon kakulangan karon sa hunta probinsyal gumikan kay aktibo man sa hunta probinsyal ang nasangpit nga opisyal. Pipila ka mga police report ang atong arangkanahon sa atong detalye sa atong mga balita sa atong pagbalik. Oras mga higala alas 4:17 na sa kahaponon.
Everything seems okay right now. Bottom of the sky hasn't fallen out. But I know when it comes, it's gonna get ugly, get ugly. You don't know you as well as I do. So baby, don't wait a week or two. Go on, pull the band-aid off. We'll both be better off if you just come on and hate me. Tell me you regret you ever met me. Make sure that it hurts right as I'm leaving. Make me believe that you never even really ever loved me. Come on, baby, hate me. Don't need those coffee mugs from Portland. Don't need that sweater from don't need you to chase me down the stairs and out the door. Mga balita ng lokal o planned tracker ang ipagayon sa itong kapulisan. Ang malampusong nakasikop sa mga tig mga pinagita sa Balaod. Ang atong kapulisan karon dinhi sa Larwigan sa Negros Oriental hugtanon nagatutok lambigit sa mga gipangita sa Balaod labi na katong dunay na mga kaso. Nagkadaya nga mga kaso nga gipag-atubang base sa hugtanon nga kamanduan sa tuag regional director sa PNP Police Chief Debold Sinas nga hugtanon lang implementar ang mga search warrant batok sa mga pinata sa Balaod dinhi sa Central Visayas, particular na dinhi sa tung lalawigan sa Negros Oriental. Sa laing gabahin, Negros Oriental Governor Digamo ang dibutyag atol sa paginabi sa DYWC Radyo Bandilyo nga dakong kakulangon karon sa kagamanang provincial ang pagkawala ni Board Member Miguel Dungog. Kini mo iyang ipamahayag atol sa paginabi sa Bandilyo. Siya mag-bridge sa executive and legislative. Unsay mga kahigwao sa legislative, iyan ang dalon dito nako. Dayon mag-istorya may nga muna ilang demandod. Kaya rin po na ito. Ato rin po na yung matag. So mapaspas ang delivery. Ang pabayag sa gobernador sa Lalawigan, Governor Ruel Ragay Digamo, dugang paniya nga sa pagkaroon doon na sa kamanduan sa kapulisan nga pahugtan ang investigasyon lambigit sa pagkapusil patay kag Board Member Miguel Dungog o kinahanglan doon nagyuresulta ang investigasyon sa atong kapulisan. Sa laing nga bahay na bahay usama gobernador sa gikataho nga pagka-relieve ni Provincial Director Police Senior Superintendent Raul Takaka dinhi sa Lalawigan sa Negros Oriental isip Provincial Director. Ang pamahayag sa gobernador ni Butyag nga wala din sa probinsya ang inisyatibo sa pag-ilis o bago nga provincial director at tua sa Region 7 o sa regional gabuhatan sa PNP ang inisyatibo ni ini o magdepende na sa ila kung ilang pulihan si Takaka isi provincial director sa PNP din sa atong Lalawigan sa Negros Oriental. Ang inisyatibo magdula sa kuan, wala sa province. So, pero kay mao man ilaha siguro nga alisiya kay to paving the way for the investigation. And that's okay. Para wala yung whitewash. Ang gobernador sa Lalawigan sa Negros Oriental, Governor Ruel Digamo. Kaganiyang buntag sa dakbayan sa Dumaguete atol sa gipaygayon nga sesyon sa City Council. Gitoki sa mga councilors ang gikatahong white papers o gipakatap nga mga dokumento nga matudpan nagbulgar nga ubay-ubay sa mga o dunay mga empleyado sa City Hall ang mga napromote sa ilang posisyon bisan kon kadyot pa kini o bag-uhay pa lamang nga na-employed sa City Hall. Apan dunay mga 34 na katuig nga mga empleyado o dugay nang na-employed sa City Hall ang wala pa usab ma-promote. Usa ka na kong issue ang gitoke sa City Council kaganihang buntag. Hinungdan nga nakadesisyon ang City Council nga iduso sa komitiba aron mapahigayunan og investigasyon ang nasangpit nga isyo. Si City Councilor Honorable Cordoba ang namahayag atol sa sesyon kaganihang buntag. Iyang gipadayag
nga hatagan og kahigayunan ng komitiba nga motoki sa isyo. Pasagdaan ang komitiba nga mopahigayon sa ilang investigasyon ang iyang pamahayag atol sa sesyon kaganihang buntag. My fellow councilor, when it comes to the committee and the anxiety that the committee may be wasting its time, my humble opinion is to leave the committee be. Let the committee do its course, whether it's going to be dumb enough and waste time or expedite the process by analogy. If one committee is handling a certain issue, we don't tell the committee, ay, plastic part, wag na hinungdan, bisagod sao na ni mong meeting. Traffic, wag may mingong, ay, bisagod sao na ni mong meeting, di ko na masulbar, kay dangkaduga na. We don't do that. We give the benefit of the doubt to the members of the committee and to the committee itself on how it's going to conduct itself. If it's going to drag its feet, then maybe we could find another way of doing it and ask the committee to explain itself. Why? Doon namin mga pildi, wa paghapon mo resolve. No, so we leave the committee. We give due respect to the committee. If dito mga ipasa na to sa committee. Kung dili na to ipasa sa committee and question our task, earlier suggested, then akong suggestion ganiha nga natay formal letter asking for documents kay by next week ani and dugay na tanga na it's my experience nga moari diri walay documents kay pag ask documents so amara ni uli amara ni hatod pila na taka questioner walay nang hatod diri kay magsalig ta kalimot na to no limta na to ya kita tinuon nakalimot na punta. No, so we worry about the campaign. We do it 1 o'clock. Kaysa yung mga panyag, 1 o'clock, malinginita. Ang pamahayag ni City Council Attorney Alan Jel Cordova, salay gabahin si City Councilor Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino, nibote usab nga wala siya problema kung ana sa committee level ang diskusyon o investigasyon sa isyo nga nang promote nga mga pipila ka mga empleyado sa bagong sa ilang posisyon o baka sa konsiho mismo. Matod pa niya nga kinahanglang palabna ng investigasyon o masuta makuha mga dokumento o kinsa ni nga mga empleyado nga gikatahong na promote gumikan sa koneksyon sa usa ka city councilor ngadto sa manuan namunuan sa human resource management dinha sa nasangpit nga syudad sa Dabagete. Ang pamahayag ni City Councilor Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino atol sa sesyon kaganihang buntag. Thank you, Mr. Chair. I really do not mind whether this will be addressed in a question hour or in a committee level as long as we can find out the truth. That's what I want, Mr. Chair. Now, I don't know if this is politically motivated or maybe this is not, but the fact remains that the issue arose since 2018. I heard a lot of complaints already since 2018, and that was prior to the election period. So I think it is really proper to address this issue. I don't know if this is just in this administration or an administration before, but maybe once and for all, we can gather the data or we can ask the data from the HR department so that we can finally see what is happening. So maybe we can ask, I actually would like to move that we inquire from the HR department, number one, the process of promoting the employees, number two, the employees who were promoted in 2018 and 2019, number three, the employees who were here in the City Hall for a long period of time and as to why they were not promoted. Number four, the employees who were just here for a short period of time and were promoted to casual plantilla. Si Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino, ang City Councilor sa Dakbayan sa Dumaguete usab sa iyang habig. Samtang nagkasabot ang mga konsihal nga iduso sa committee level ang nasangpit nga isgutanan o pagpahigayon ng investigasyon
aron masayran kung tinuod ba kining mga isyo nga dunay mga pipila ka mga empleyado nga na-promote sa ilang posisyon na gumikan sa gikatahong pasuod o pa pasuod sa gikataho nga namunuan sa Human Resource Management Office sa siyudad sa Dumaguete o sa Osaka wa pagikaaligar nga Osaka City Councilor nga nanghingusog aron ma-promote ang nasangpit nga mga empleyado. Kana, ila pang parayunon ang investigasyon. Sa laing nga bahin, SK Federation sa Dumaguete, andam na sila makalihukan ni ining panahon sa bakasyon. Kinibigi klaro ni City Councilor Honorable Danny Tolentino, ang SK Federation President sa siyudad, humanay nabi sa DYWC Radyo Manilio. Since March, nag-prepare me para sa amo ang school supply drive ni dool mi sa ROTC Siliman along with other departments there sa city asking for help in collecting school supplies to be donated to at least 15 schools, public schools here in Dumaguete City. In addition, we are also planning to have an environmental event with Fine Arts Siliman. Mo dool mi nila para mo ask mig help for garbage bins na medyo creative, like dili siya conventional mga garbage bins. And besides that, we also have HDP seminars, health seminars in the separate barangays. Sa Batingil, we will be having a sports tournament for our fiesta, and we will be having drug seminars, internet responsibility seminars, and as I mentioned, adolescent health seminars. So busy jud, medyo busy jud among summer run, sir. Ang pamayag ni City Councilor Honorable Danny Tolentino, ang SK Federation President sa Dumaguete City. Matun pa niya, doon ay pipila ka makalihukan sa paugnat sa kusog. Doon na po makalihukan nga paghatag o pagtagad sa atuag nga kalikupan. Ang ilausab nga padayon nga pagpahigayon o clean up drive matag kausah sa usa ka bulan. Posible nga ilasab ning ipahigayon karong panahon sa summer. Medyo busy ang ilaha usab nga barangay sa Barangay Batingel, Dumaguete City. Gumikan sa padayon nila karong mga paugnat sa kusog nunot ni ining panahon sa bakasyon. Unang utong sa ito ng mga balita ining kahaponon. Take your hand.
Everything seems okay right now. Bottom of the sky hasn't fallen out. But I know when it comes, it's gonna get ugly, get ugly. You don't know you as well as I do. So baby, don't wait a week or two. Go on, pull the band-aid off. We'll both be better off if you just come on in. Hey, baby, tell me you regret you ever met me. Make sure that it hurts right as I'm leaving. Make me believe that you never even really ever loved me. Come on, baby, hate me. Don't need those coffee mugs from Portland. Don't need that sweater from your drawer. Don't need you to chase me down the stairs and out the door. No, don't need to hear I'm sorry. Don't need your version of the truth. There's only one thing left that I need from you. So come on, come on in. Ganahan sa DYWC tungod kay ang ilang pag-alagad ng patas o niya walang girapigan kundi lang siya kamaturan lamang. Ang ako partner ko maminang ko radyo inilagin ano pag nga tas kahayag layan man ta ako ganahin ko mga balita nga tinuod o ka walay ka nang dilibayas ba nga pag-servisyo sa katawahan. So malay kong naganahan sa DYWC o dangang salamat no kay nagyatagan ko niyo panahon karon nga inyo ba interview pinagi sa akong idol video game partner Anthony Maginsay o ang pasalamat ko na ko nining management o staff sa DYWC nga na nahimo kayo ng istasyon alang sa katawan o para sa katawan o nag-alagad sa katawan. Nang salamat. Dugang sa ito ng mga balitang lokal. Patay ang managagaw. Duha ang patay ng managagaw sa diyang gipusil sa riding in tandem samtang usang samaran. Ang uli ni kasamtang na karun sa balay tambalanan. Humang gipusil sa riding in tandem kaganiang kadlaon. Diagod mismo sa may barangay Tabon, Balyahermoso, Negros Oriental. Aga mga biktima nga nagkabsan sa kinabuhi, mao sila si Isidro Rabaca, 55 anyos minyo. Laing biktimang patay ang igagaw rin nga si Persis Malabago, 57 anyos minyo usab. Samtang samaron angol nga nakaroon sa balay tambalanan ang usak Jimsel Malabago, igagaw usab sa mga biktimang napatay. Tagsaanon o residente sa barangay Tinayunan, Gihulngan City, ning Nalawigan sa Negros Oriental. Base sa investigasyon sa itong kapulisan sa Balyahermoso, gikan sa Bulangan ang tulog ka mga biktima ang papaulit ng takini sa ilang panimalay dito sa Gihulngan City, gikan sa Barangay Puan sa lungsod sa Balyermoso sa Bulangan sa dihang gisundan sa riding in tandem. Pagabot sa maong dapit, gipusil o gipamusil ang mga biktima. Patay diha-diha dayon ang duha ka biktimang managagaw samtang ikatulo ka biktima nga kini si Jimsel Malabago, kritikal ang kahimtang nga daling gidala sa Gihulngan District Hospital o gatiman pa kini sa mga doktor. Nakuha sa crime scene atol sa pagiresponde sa itong kapulisan sa Balyermoso, mukabat og 12 ka mga basyong pala sa 45 caliber ang nakuha sa itong kapulisan samtang parayan karon ang investigasyon sa itong kapulisan sa Balyermoso.
aron matino og kinsa mga suspetsado og unsa ang motibo sa nasangpit nga krimen. Ato nga ng karaon ng unang report ni Bandilio 14, Ms. Lani, nga matod pa board member Iramis, ang mipasabot kinilang bigit sa ilahang trabaho diya sa Junta Provincial. Ang detalye sa balita ng kahaponon, ihato ni Bandilio 14, Ms. Lani. Sa ito ng mga balitang lokal, Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino kagani ang butang human sa regular nga sesyon na inabi sa DYWC Radyo Bandilio na mahayag lambigit sa gipakatap ng mga white papers. Kini nagbutyag lambigit sa isyo nga gikatahong doon ay mga pipila ka mga empleyado nga baguhe pa lamang na employed sa City Hall ang na-regular na o na-promote sa ilang posisyon. Apan kadtong dugay na gatrabaho sa City Hall ang wa ma-promote sa ilang posisyon na usa ka dakong isyu ang ipakatap sa dakbayan sa Dumaguete og hinungdan nga nagkaguliang ang City Council kaganihang buntag atol sa regular session niini. Apa mahayag ni City Council Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino sa dihang ninabi sa DYWC Radyo Bandilio. Ito ang tibuok session karon sa buntag o privilege hour. Kitungod nga naay white paper nga gina-circulate karon diri sa konseho kabahin sa usa ka konsehal sa Dumaguete o sa atoang HR officer nga naa kunoy conspiracy nilang duha. Allegedly na conspiracy and moto nga napuno ang session karon og mga comments from different city councilors and eventually na desiran namo tanan nga i-refer ang issue kay namo kay mga serious issues pud nga na bring up such as na mga employees nga dugay na kayo nga wala na promote and then naapud kunoy allegation nga naay bag-ura nga na promote dayon, so that deserves an investigation. Mo na nga gi-move namo to refer the matter to a committee. Almost unanimous ang nibutar nga ibutang sa committee ang membership sa Blue Ribbon Committee kay para maimbestigahan nato kung kinsa ning mga empleyado nga na-promote allegedly kay tungod kuno nga gitabangan sa usa ka konsehal and dili po ta mo tolerate ana kung tinuod na. At the same time, to be fair also sa mga gipang nganlan didto, mas mayag na investigation para ma-clear ang ilahang name. Apo mahayag ni City Council Attorney Carissa Faye Tolentino Maxino nga nabi sa DYWC Radyo Bandilio.
Dugang sa itong mga balitan lokal na hinabi sa DYWC Radyo Bandilio ang junior NBA coach nga si Rob Newzon. Sports, nga mayo ang sports kaysa bisyo. Ang detalye sa balitan ini may gala itunol ni Bandilio 14, Miss Lani. Yes, dagkang kayong salamat. Oga, maing hapon, Brad Anthony. Maing hapon sa ato mga suking tig paminaw. Sa ato karon nga balita nga may kalambigitan sa sports, ang junior NBA coach nga usa ka langyaw, Rob Newzon, kinsa baguhay lang nga miduaw sa Dakben sa Dumaguete alang sa junior basketball trainings and tryout ang atong nahinabi diin siya miingon nga mas maayo nga ang mga kabataan-unan ang mo-engage kini sa sports, mga productive and wholesome activities kaysa maganoy kini sa dili maayo nga mga bisyo. Itong gihimo nga pakighinabi ni junior NBA coach Rob Newzon. That's pretty profound. Of course, that's what we want. And I think that without one, you have the potential for the other. So if kids are not exposed to practicing different sports, if they are not exposed to working in groups, exposed to understanding what it means to work hard, and given opportunities to play, then they're going to find other things to do. So Junior NBA, Alaska, we work together to provide opportunities for the kids to have things to do on the weekend, for them to have things to do after school. And so that's really what this is about. Wholesome and healthy. Absolutely. I mean, there's a big problem in the world right now with inactivity of kids. And also, you know, there are problems all over the world with kids getting into trouble and doing things they shouldn't be doing. So we have a responsibility as a global organization to provide the opportunities for them to do positive, wholesome activities. Thank you very much. Si junior NBA coach Rob Newzon nga itong nahinabi sa Radyo Bandilio. Alang sa Bandilio Afternoon Delight, kini si Bandilio 14, Miss Lani reporting. Bago ito makiksunan ang langkob sa ito ng mga balitang lokal ni Kapunan sa DYWC Radyo Bandilio at susirono sa dial sa inyong mga radyo sa DYWC Happy FM or 4.7 sa Actin Pasay. O sa ito sa DYWC Tele Radio sa Channel 91 sa Phil Products HD Cable o sa Channel 51 sa Phil Products Analog Cable. Live sa pagkikala sa itong audio streaming sa www.dywc801am.com o sa ito sa DYWC Bandilio YouTube Channel. Live sa ito ang DYWC Radyo Bandilio Facebook page, mga kalasama. Atong oras ni ining kahaponon, ana-ana mga igala sa 10 minutos sa dili pa ang ika-5 sa kahaponon. Time check ang yatod ka nato sa Kolehiyo ni Santa Catalina. Prayer to Saint Michael Archangel. Saint Michael Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the Heavenly Host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen. Di ko inakala darating din sa akin nung ako'y nanalangin kay Bathala.
naubusan ng bakit? Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitamang tadhana? At nakita kita sa takbuhan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo siyang panalangin ko, at hindi di mapaliwanag ang nangyari sa padangat mga igala kining usaka public service panawagan mga igala. Dunay missing nga minor de edad tagahanti anon amlan. Usaka John Clark Baldado Saguban 14 anyos taga Purok Uno barangay Hanti anon amlan Negros Oriental gikataho kini mga igala nga missing until hangtod niining tungura. Ang apuhan niini nga si Rosalia Saguban, Rosalia Yapi Saguban, mitaho sa PNP mga ala, matud pa kini nga mga alauna ang takna sa hapon Abril 1. Lunes. Matud pa nga ang iyang apo mibiya sa ilang balay nga walay pananghit. Onya wala na kini mobalik. Matod pa ni ining apuhan nga si Rosalia Yapi Saguban. No, kining usa ka John Clark Baldado Saguban. Ha, Saguban naman eh. So murag kailarak nako ning mga partidos ini. Kay taga Purok Uno Hanti anon amlan man. Oh, so kung kinsa tong nakakita, kinsa tong gidangpan mga barkada, amigo, o baka ha, gikuyugan ni ining usa ka John Clark Baldado Saguban, 14 anyos, taga Purok Uno, barangay Hanti anon amlan, palihog sa pagtaho sa Amlan Police Station, o baka ha, diri sa DYCC Radyo Bandilyo.
kay parang mauli na ngadto sa yung apuhan kining maong minor de edad nga batang lalaki, minor de edad nga lalaki, ha, bayong-bayong naman eh. Ulitaon, nag-ulitaon na ni, 14 anyos man eh. Kay nabalaka pag-ayo in taon ang apuhan. Pwede mo tawag sa hotline number 0917-634-9162. Murag cellphone number man eh, hotline number sa police station sa Dumaguete. Pwede po mo tawag sa 0917-933-0022. Akin eh mo iklaro sa Dumaguete police station ng hotline. Nya kaning usa murag sa Amlan hotline ni, Amlan police station hotline ni. So tawag na mo kung doon na mo nasigpatan diha kay makaluoy kay ni ang apuhan kasi pangita in town ug ngano po ni siyang nilakaw nga wa mananghit wa na mobalik in town tagahantian nun Amlan. Oh sige ha, muna itong panawagan mga higala diri sa ato ang lawak kabalitaanan o sa ka-public service gitunol usab sa PNP Dumaguete mga higala. Kaya murag nag-connectar ni sila para sa gitawag na to o monitoring usab ni ining mga missing persons. Mayong hapon di ay ni Charis Siglos Cadiz diya sa Senyora Asyon San Jose na minaw karon mga higala sa atong programa. Wala nag ang audio sa bed. Wala ko ni audio atong bed. Okay na ni. So ganiya wala dito. Okay, so usahay ko na magod mga technical problem mga higala di good kalikayan. No? Labi na mga higala nga usara among operator sa TV, siya pa'y operator sa YouTube, siya pa'y operator sa Facebook, siya pa'y operator sa audio. Yan, dagan-dagan diri mga higala. Si Fritz Gerald Comcom. So, okay na ang atong audio? Very good, Dana. Okay, so muna mga higala. Salamat kayo, Charis Siglos Cadiz, sa nagmonitor sa ato ang programa karong hapuna. Huwag natin kung panahon din sa atong panayong panag-uban, mga higala. Mawag itong mga palita nga atong gipadrangat kaninyo ni ining kahaponon, adlaw nga Miyerkules. Uy, Miyerkules man deron sa. So, Miyerkules karon mga higala, Abril 3, tuig 2019. O niya kaganiha, gilubong na, gipahimutang na ang patayang lawas ni Board Member Miguel Dungog. So, padayon ang investigasyon sa atong kapulisan o lambigit sa maong pagkapusil patay ni Board Member Miguel Dungog mga higala. Okay, so, ug mga adlaw, magdungganay kita sa ato ang programa mga kaigsunan nga Bandilyo Rangkadog sparring partners mga suking tigpaminaw. Congratulations sa mga migraduar karong adlawa, sa mga elementaryan, migraduar sa grade 6, sa mga nag-moving up. Once again, congratulations kaninyong tanan. Muna nagkanindot na nang mugraduar ka, mupaso ka, no? Nga doon nagyoy resulta ang mga hinagyuan sa ato mga ginikanan. Wala tayong panahon din sa itong panayong panaguban sa ngalan sa itong Halando Obispo sa Diocese of Dumaguete, Bishop Polito B. Cortez. Atong Station Manager Program Director Fanny Ramonito Mata. DYWCAP-FM Station Manager Elmer Lugatiman. Atong kauban sa pagkatunog balita ni ining kahaponon mga igala si Bandilio 14, Ms. Lani. Salamat kayo. O sa atong technician on board karon mga igala, Sydney Kabasag. Nga may kayong mudrama mga igala sa entablado dito sa Robinson. Mga kaigsunan. Di lang din siya mayong pagka-technician, may sab siyang mo drama mga higala. Ha, o niya, atong TV technician, mao si Fritz Gerald Comcom mga higala. Apanwa pa yung na-comcom ni. Ha, si Gerald Comcom. Okay? So, kininyo boss ngalagad sa kanginan, inyong Bandilio Size kasandigan mo, Anthony Maginsay, manamilit kayo sa pag-ingon. Mayong hapon, Luzon, Visayas, ug Mindanao, dalay ko ng Diyos.